paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Yakon kaya't gagawin din balay mi pare. Tapay mo't paray. Nakaungungod dito yan ka. Pasidla kang malay kung tanda ka. Kat pagawin dam nga, no, ayaw mong umuwi sa bahay nyo. Yeah. Ay, unang niya. Sa dino nga, ti pakipangan ha. Ay, unang niya manay. Dito yan ka, ti paralutan. Win manin ah. Iso nga gawin kan paray. Ano samti ugali na manin. Ay wag manin. Na, pakawan mo't ati mga ayaw iti bakay. Yan. Ay nabaray, saan ka man ngagbani-banigas dita sang Juan at Teresina? Apay, dakas ng panikas di tayo, Pagaropan, dagiti tattao nga gungungat ka. Mabutang da nga umay gumatag. Talaga mo't nga kung ungata. Apay nga min aya nga agungungat ka. Berbero kak nga raw ni badong kaw. Napanan na aya. Ha? Jak nga rod amaw no sa dino tinapanan na. Ay aguray ka man kaya ba? Badaw! Naa. Badaw! Ay, adda nga tapay umay gumatang no kastoy ti adda dito isang Juan at Teresina. Badaw! Tumibok ko ko dinagan ka. Ay, hindi ko marituyag may paray. Ayapan na ka. Ay, sus. Naskin na mapada ka dagos pare. Narigat ang timong tayo. Ay, win ah. Ay, ang mga no, adanas ka nga ipaaramid na kin ka. Pagsakdun na di manin ah. Ay, pagsakduan na ka. Ay. Wala pare. Ah. Nakaw. Apay, sa dino tinapnapanam. Ha? Ay, kwa. Di talang balay da pare. Okay. Sila papapanam. Di talang magtuyang. Agawin kan. Ay, wait. Ingkaglutaw. Kagsigangay. Umutang aktay kini Marikwana. Sige, agawin kan. Wait. Agawin na ka. No agawin na, nakaluto ka na. Nakita kan nanggagaw no kasanob nga inungtan ni Kabadaw. Ay namaray, saan nga unget day chay? Anya nga ro tiawag mo iti dayjay. Lailok lang day chay. Madlaw ko nga agner-ner sa nagahawid ni Badungmaw. Saan ba't iti panagkunag? Kat apay nga rod nga imunan ang nagaweng. Mapan nga rod aglutaw. Kat sigangay. Ito yak pailaan nga. Apay, di mo kaya't nga daat dita. Ay na, orasan ti pa nagluluto, maray. Ay maray, umutang akman kiti iti sardinas ma. Amuglatan no apay ang nagpaudi ka. Umutang kagaya. May salang kita sardinas. Manulaan mo day ay ngautang ha. Sa kalangan di maban makikasar. Mati kalangay. Nay, apay pagbatsin na ngay, Chip. Umayak mo't ah. Kay, awan nga raw ti agpasata, amabatay. Nagadumat at tricycle driver. Awan ti mayaban ni Uncle Kao, no kasapulan na titanawd. Ay, iwanan niya. Yawidan kan tulangan iti karni asidaam, kandigo nga igupam. Imbagam day ta ah. Wine, at ayamat imbaga, ajak tinungpal. Sino ti mapan makikasar? Siya, tataba daw. Kat no mapanak makikasar. Ay kat, agpada ta amapan ah. Saklang tagbate. Adu kayo mat nga agbatay. Ni Uncle ko nga eh. Isungarod nga agbati ka, tapno at ibaon na. Ay, agbati ni Uncle ma. Wine, tataba daw. Agbatay. Iyawitam tulad ka nga rodin ah. Siyakit, iyawitak tulad kamit tayo, nituyang kaw. Kasano asumurutak dita akasaran, kukumaray kat nagadayaw. Ay, win nga raw, adayo ka no. Kasano ka dayaw? Ay na, ijay maikapito abantay. Unay matan, nagadayaw. Ni badong kulaangan ti mapan, agbati akaw. Amangan no mo na lang abantay, jakpay madanon. Day tantukit din maikapito abantay. Iso nga agbati tayo laangan. Banbanugan tayo laang tibagbagi tayo dita. Una, may mayat pa'y nga agi-istorya tayo langan dita. Una, saan tayo pa'y amabanog amagna?
Mabannog lang at ingiwat tayo iti kaiistorya. Ay, Kwaraw, jay bilin ko kan ka. Don't forget, Anyang aminin jay bilin mo kanyak angkal. Makitam day ta. Kaibagbagak lang, nalipatam adagos. Ay, Bit lang talagi pa. Sadan, ibagaklangan. Tikunak. Di mo liplipatan ti mangyawid iti si daan may kani antem. Ay, gayam. Di tagayam ti imbagam. Ay, balkot moves, Dua kukod. Kano adda papaitan, iso tiyawid mo, Anya, pati doa ako kaud. Win! Mabayinak to pa amang yawid iti may salang. Day tanto kat doa na ko kaud. Mamin ano mo ilati mangibulsa, ngay. Kuri ka, manot ti bulsam. Dua lang ti bulsa. Di sagay sa karga am dayta dua bulsam. Kababayin may. Anya kababay nga ibagbagam dita. Basta, namnama, jay yawid mo, para kada kami, Ay, kukod, kukod! Nang, mapan kamin kinitata ba daw? Sige, basta kukod! Jow, nakita ni tatam abadaw. Napandan na jay kasaran kinig si Puarog. Napandan? Kunak man numadamdam apay. Nasapadaan na pa, ta magmagnada pa'y ngamin. Kan umuli na pa iti bantay. Ay, jak na ibagan jay bilin ko kunkuan Anya kung matibilin nyo kinitata ba daw? Ngayalaan na ka iti sidaag. Yalaan na ka day jay. Mabalinaya mo ta malipatan na ka. Kat si kati dungdungwan na kan kakaiso na at uyang na. Ay na. Warang, may kamanopay lang nga bantay dahil na ulit Hey, santa pa na ulit yung umuna bantay Kaya, kung nakmano nakadanon tan niya may kalimangan day. Abay, nabanukan. Kasino nga'y kumatisan na mapannog? Kit nakangat nga to dahil yung ul-ulyan tayo abantay. Umuna pa'y lang nga bantay day ito ululin ta. Ayun ay matay. Nagantayan. Siya na bali Tasulit tumit no makadanon tay day. Ang may jay pa'y may kapito abantay. Kapay tamulmulang-langan na latan. Abay, aya kapitan. Kati, babaon ka! Di babaon nakgayam. Kunak nga itulod nak ijay barangay hul. Gayaman niya. Tatan sa ketultulang ti matama. Ay, awan kapitan. Katpandaram nga ro din ti tricycle ata itulod na kun. Ay, gayaman niya. Aglugan ako na. Kasto! Jesus, puri lang gun-gun ti tricycle mo Anya nga tiyan aramidan. Paandara mo na. Ayun, gayaman niya. Pataraya mo na. Ayun, kapitan. Ay, unay kan. Amin matlangan kit nasken nga ibaga. Tapno aramidem lang. Magreklamo ka pa lang, kapitan. Kita ka mo. Kita mo. Pinandar ko ito yung tricycle. Pinataray ko ba yan? Ay, mapanak makisisyon. Sa anak amapan makipunpon. Marta ka mo ibasit Buwan, kapitan. Partakat. Ay, sa nagpartak una yan. Ay, sus. Ay, inayatan. Ay, sus. Saan ka mauawatan, kapitan? Baga mapartakat. Pinartakat. Agungat ka matlata. Panag ko na maray. Nakadanon nga tanda badong ko gankwaraw. Ijay may kapito abantay na ayan di kasaran. Ay, panagkunak tuwan, maray. Madamada nga ruden nga agsalsala. Madamada paikit din amang mangan Ay, imbagdapay. Bareng saan amalipatan ni Kwarog tay imbilin ni Uncle na akukod, ayawid na. Siyak maray, sa anak-anak kapagbilay kin ni Badungkaw. Kate, saan nakaayalaan no saan ka nagbilay? Patsimot no yalaan nakday chay. Ay, kaya't naasawan. Saan nakaunay adong-dongwan ni Badong?
Kastagayam? Wen maray. Patyan na. Padasan na adi mangyaway tamakangag kanya. Ungtak manan maray. Ay na, naladaw ka mo't itisisyon tayo, kapitan. Wen garot. Kasanaw ka dyan nang itulod kanya, di makaaw-awat. Nag-aawid ang dagiti kakadwak akagawad, kapitan. Apa yan nagawid na? Kanasuro ka may sa oras na naguruuray kami kanika. Ay, madi na dyan pagpatulodan. Imbis asa anak amaladaw. Ay, naladawak tuloy. Ni kumangamin kuarog at inagpatulodam. Awan nga raw, tanapan ije kasaran. Ay, wan gayam anya. Ay, wait, kaano na nga tanga agawid? Ay, sus, makasidsida akong itiko ka. Agawid tan ko araw. Nalpasin ti kasar. Unta ta ba daw? Agawitan. Nay, tapay ngay. Ha? Adya nga apay ngay. Ayan ngay, dagiti dua akukod nga imbulsak dito yung likod. Nay, awan mo tinakita nga imbulsan. Ha? At imbulsak. Dua dahi di akukod tinuang. Sagay sa dangkel ko kanantay. Awan mo't nga rod kanya. Sigurado kang awan kan ka. Hintad ko king kan ano adda. Ay, ang mga nuinalan dagiti lalaki at taga dito yung may kapito abantay. Ay, wala. Hintaray tan. Fit pinulutan da. Kasano nga rodan ngay? Awanan tiyawit ko para kini Uncle kanantay. Ay, katanya ngay nga raw. Ibagam tulatan anapukaw. Saan nakapatsyon ani Uncle Kaw? Day-day pa'y matikunam. Bayam, tatulungan ka nga agpalawag. Maramid mo day ta. Ay, kitwin eh. Kinuray sa balin ako ko, tiyawid ta. Ha? Anya nga day ta ako Kaw. Ay, sus, matanawa kong talipos-pos kan tuk-tuk dakwarog. Kan paribadaw. Ay, agawid dan. Ay, wan, asidagdan, intay. Ay, insagana mo, di pagangaranta iti kukod. Itay pa'y lang nga agburburak Apo. Dakkala kaldero day jay. Sus, sagay sa ta kukod ko naman. Ay, makinit mo nga ta jay kukod aparakan ka banang. Apay kit din asaan. Makinit ko Ay, kunak no saan? Tano di mo makinit. Sa kunti mangkinit. Nakita ka no ni Kapitan ti alipospos kan tok-tok na kwaraw kan badung mau maray. Si dagda na makadanaw. Alipuspus kan tuktok nga tadakwaraw tinakita ni Kapitan. Isumati ko na. Mabigbig na ti alipuspus kan tuktok ni Badungkaw. Apay, ang dua-dua kay ti kabaulan ni Kapitan amang bigbig iti tao. Babaan iti alipuspos kan tuktok na maray. Diyak to pa'y mabigbig ni Badung babaan iti alipuspos kan tuktok na. Sa balay ni Kapitan. Ay, mala, agawidak nga rudan maray. Taijay balay ko nga urayan ni Badungkaw. Sapay kuma, tapudno ti kuna ni Kapitan nga asidagdan ang makaaway. Ada kami ng kail. Kunakot ka nga, ada kayawan. Taray, adda ka main. Ala, yawat mo dyan paalak ako kod. Ay, kuha kami ng kail. Tanga men, itay pa'y anak kasagana dyan dakila kaldiraw, pagyangran ni antay. Ayan nan nga jay kukod, tay pisok kon. Tataba daw. Si kanti mangi palawag. Palawag. Ipalawag natin anya. Kastoy nga min paray. Jay kukod abilin Dua ako kuti imbilin ko nga alain na paray. Ayan na. Dagiti bilin mo ako kaw, kit napukaw. Angam, Saan ka madanagan paray? Adalatan na iawid mi ako kaw. ha? Waraw, irwar maut. Charan! Anya nga dagita? Kukod ti manok ang kail. Ha? Dua kukod ti manaw. Agawid ak mitay. Nakayaywan ni tuyang kaw. Da- Wala, panawa kayan. Kwarog, day talati na yawin mo. Pinakawad ang arod di yawit ko kumakukod ang kail. Yay. Sana bali tadag kasarditamianan into numaya saba daw. Si kanton ti mapan mangyawit iti upat ako kaw. Ayan nan nga jay kukod. Hey, awan. Kukod ti manok tada. Anya ngay paray.
Inungtan na ka ni Marituyang. Ay, saan mo't maray? Inyawidang aming kahit iti sidain na iti makalawas. So, nakaisa makadayon paray. Kasta aya. Ay wam ngamin akanayon Ay, kitwin mo't paray. Saan na napait, di kape at timtimplahin na para kanya. Ay na! Nakasamsamitan paray. Ay sus! Ang ganda ng buhay Saan na puro pariya, di paspasida na kanya. Na? Kan asikasuan nakmitay na kadayon. Ay na! Punasan na pa yan, nagitilingid ka. Ay, mayat! Mayat pare! Sige. Ituloy mo nga ay-aywan ni Marituya. Kasta tatabadong. Ay-aywam ngamin akanayon ni Toyang mo. Tapno na saya at lata. Piling na ninyo. Ala sige! Dito'n pinagibusan ki sa balipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Anything. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Den iti direksyon. Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ni MTV6 Drama Production Center. Iti DCWT 540 Kenday Toying Estasyon. Agyaman kami itingkay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Sino di magmag na abigbigan? Apay, di mo aya mabigbig. Kat nun ni kumparim abadong. Sapa rumor iti balada. Sa dino pa panandangat Ay, damagang pailaan. Ay kat mapan ije bangkag na Bili ba ka ni pare daw? Grabe ti gagat na Buwin nga rod Inal daw mapan agbangkag jay kumparen. Iso akanayon ang nakaisom ni Marituyan. Ay katwin Saan akas kadagiti daddo maalalaki dito barangay tayo. Ajay laagin inom ti amuda nga aramidaw. Lumabasak pa dito yung tersina, marikonan. Ay won, kabadong. Nagsapa ka man na mapan ijibangkag mo. Why, tapno makamulak ang nasapa. Sa bagay mo't kit di tanay, nagpudot ita ti panawan. Nay, abay, dan sa mo't nakaturog di taruar ti tersina maray. Ay, dagiti artek akabaranggayan tayaw. Nagiinom da di rabi dito tersinak. Saan dan ang nakawawaid? Dito'y dan ang naturog. Ayun, ay mo'y dagita mamartekan maray. Ay, saan ang mabalin nga agtalinaod da dito'y? Ita, tamang lokata kon. Riingag kat pagawidak idan. Rumbang lang nga maray. Tanay, inaramid dan sa abot na hotel na ito isang wanan ti tersina. Oy, Kwarog. Agring kayon. Kwarog. Ay, riinga mo day takadwa man nakaturog ta agawid kayon. Kunak no nakawid kami di rabeng. Apay, di mo malagi panabartek kayaw. Kung nakada kayo saan kayo ang maturog dito isang wanan ti tersina. Aldaw kaya main. Sumingsing-ising pa yun ati inek. Ay, ringak pa ito'y katwak. Oy, kagringkan. Usay, aldawain. Hindi naman riringan, Chip, nay. Agawid ka ni di balayaw, tagawid akmet ka ni di balaykaw. Saan may balay ito'y? Tersina ni kagawad ko anang dito'y nagturugan ta. Ay, agawid kayo. Tanay, manglukata kon. Awan ti umay gumatang no makita dagiti tattao nga da nakaturog ang nabartak dito. Kasano arumang ay ti panagbiag dagita at tricycle driver. Ket jay mo lagin inom iti arakter aramidon da nga inaldaw. Ay na, saan mo latta ka din adilawan ida, maray? Taimbag lang nga da gumatang iti lakok nga arak. Wala, saan damon ang makapagpasadan. Takitaam, nakasango damanon iti lamisaan iti paradaan da nga agiinaw. Ay, wunlat ta.
Basta saan da nga agwala kan agaapa. Apay, kunak man no bawal taglako iti arak dito'y barangay tayo, maray. Bawal no rabi ay. Ngam no aldaw. Mabalin lang ti aglakaw. Kas ita, mapanak ko maijay ilay. Ngam jakon makapan, tawan mo ti mangitulod kanya. Puro damit amin na bartukan dagita tricycle driver. Agin inom ka di manan ni Kwarag. Anya ngay, kano iso ti mangidada ulo iti inaw. Basta umay da gumatang iti lakok awan problema. Basta sanda lang ayab-ayaban ni Badung ko kakaiso na nagbalbaliwag. Sanda nga ay ayaban, taamo damot ang nagbalbaliwan ni Badung Mau. Wan maray, awanan ti sakit ti ulaw. Nagagat ni Badung ko itan. Kan awanan apulaws bisyo na. Ay, adamo nakadanon kanyak reklamo kagawad. Ay, ti ilamot reklamo daken ka, kapitan. Ay, iso nga ron akayat ko nga ibagaken ka. Ta amok di mo pa amo. Oh. Basta ado ti aggatang ijetiarsinak. Na. Awan amok problema, kapitan. Ay, day takit nga ron ti ayan ti problema. Uray ka nung amin rabi kit aglako kalata iti arak. Oh. Nagkunamat. Ay, patpatyan nyo dagita. Tit no, nakailanad iti ordinansa ti barangay tayo jay. Wan, kapitan. Amok dayta nga ordinansa, abawal ti aglako iti arak, iti rabi ay. Sursuro takmat kat dayta. Kit, adama agreklamo. Apal dalaang mat Patsa kadagiti padak nga agis istor dagita, takayat dak apir dyan. Kasta aya. Isuasan mo kumaapat patsan dagita reklamaw, kapitan. Amok dayta nga ordinansa ti barangay. Tasyak pa tinangilungalong iti dayta. Ay, una. Kaya nalangan mo't asika pa iti mangtub nga. Chip! Ay, bus mo tantila ko da nga arak. Sa dino ay ang amin tinapan mo naggatangan. Kantina Adalakop nga arak. Nangag mo day. Ha? Sa balin tumat timapan mo paggatangan. Kuna damay tasan nga aglako ni kagawad iti arak ta bawal ka no? Nagkuna bawal. Umay kayo lat gumatang dito. Nangag mao. Uray rabi kagawad. Uray rabi ay. Isekreto tayo laang. Saan nyo nga ibagbagay iti sa balay? Saan mo nga ibagbagay iti sa balay? Wen, saan ko nga ibaga, Chip? Ay ngam dito kayon to agumatang iti arak wan. Kompleto tilakaw. Amum taon ti paggatgatangam Wen, amok taon. Paray, narabyan ka mo't anagga po iti bangkag, Mau. Wen pare, sa nabanduga. Namulaak man na, di bangkag kong pare. Ay na, bagkapay ta nagagat ka. Sikan sa ti kagagatan dito barangay kayo. Duwad sa pare. Amin mo't alalaki ang makikita. Puro daagi inaw, nakasta nga agawidan. Ay, iso da ita ti dakil a problema para. Dakis na, numabartag na. Aga-apa da. Huwag nga ron. Ayit. Ay sa bagay, damat kit di dagiti tanod ka nga ganawa. No adda aga-apa. Ay, uray sa dino asulay. Makakita kalapta ti agiinom dito'y barangay tayaw. Huwag nga rin. Awanan ti amudang aramidon. Day talagin inuman. At dapay dagiti babae ang makikitak nga agiinaw. Day tatisan mo tultulada, ito yan. Nakita na ko na yan agiinaw. So nga rin ako na asaan mo tultuladay. Tawag sila sayat nga iday ti arak. Enteng, nadamag mo ka din. Tenya. Adda ka no nag-aapa di taamyanan iti kalman. Ah. Nagdidinanog da ka no dagiti mamartag. Tenya. Tidakas na. Awan man la ka no dagiti tanod anaganawa. Naa, kat no binagaak dagiti tanod nga ganawa da. Kuna dagiti tao nga awan tinakita da atanod ijay. Ha? Napnapanandaman? Ay kat damagam kadagiti tanod mo. Ay day tati kang runaan areklamo dagiti bumarangay. Yay. Di kaawan ti tanod, no kasta nga adda aga-apa. Ay, kagawad. Adda ka no nag-aapa idi na minsan nga aldaw di taamyanan.
Awan, Kapitan. Oho, kunadanganda. Namok ko man na. Chismis lang day ta. Sa pala kumata chismis ngagpaisuan na Ada aga apa, di ba mo kumaadagaw? Mumatyar aramidam no ada aga apa, sana ya? Amok Kapitan. No ada aga apa, awag ang adagos na gititanog. Talaga? Syakit din di saan ama kamo, ang number 1 kagawad, idi eleksyon. Isumati ko nagdata. Natalnakan na urnos na ito barangay tayo, Kapitan. Iso nga awan ti rumba nga pagdanagam. Kagawad, amom no sa dino te ayan nagititanod tayaw. Diya makikita ang dakwaraw. Kano rin nabiida nga grunda. Ayunan niya. Nagagat ka na anos amin nagititanod tayo, Kapitan. Nang runa ni Kwaraw. Kapay nagsubli ka. Di mo tibabawon ka mapan gumatang itiara. Wain ta, kurang matigatang ko, Chef. Nagpunakan ka kurang. Ni kagawad pa nang. Katinutang mo kuman ajay kurang na. Di na nga rin kaya. Kas ka na. Ay nag-iimot matanday ta kagawan. Naimot na talaga, Chef. Anya ti kayat mo nga ramidan ta. Kasi ka man. Nala. Ay bam dagiti daddo makakadwata nga agiinaw. Tamapan tayo man uburan ti Teresina na. Sinabi mo Wine, sakti makamo kada kayo. Badong, agring ka! Badong! Ano da jaya? Isong arot ariniin ka. Taitay pa'y amang mangag ko di agog ubaw manipod di tarwar. Ay, inakman kinain. Ay na, di mo iramraman day tabagin. Bay amlatan. Siripag lang di tatawa. Takitaik na sino da kita. Kuno apay ngagpukpukaw da. Ay sus marikwanang. Anya tinagbalbalinanan day titirsinam. Naabot-abutan matan. Ay, ado pa'y tinapirdi alako, Maray. Isugayam di mang mangagmikin ni badung ko idirabi ang agpukpukaw. Inubur-ubur da gayam titirsinam. Jakon rim-rimwar idirabe ay tamabuto ngak. No amukla kumano asino dagijay. Ay, di mo am-amaw, Maray. San ko ida nga am-amaw? Am-am mo ida ni badung kaw. Am-am mo na ida? Wun, am-am mo na. Damagam tao inton lumabas dito'y tersinam nga agak po bangkan. Agner-nervyos ak, Chef. Ay, sos. Aw, apay ngagner-nervyos ka. Kasano no makadanon ka ni Kapitan J na ramit tayo dirabay. Sino ko mati mangidanaw? No ngay, adda nakakita ka datayaw. Awan! Danag mo na ya. Ay, sos, agkabak-kabak, Chef. Tap no may katday ta nervyos maw. Agiinom tayo kitday. Gumata nga pa'y kada ije tersina ni kagawad ko nang. Nagadun di ta tersina paggatangam. Ha? Nalaklaka pa'y tilakod ang ara. Una niya. Agawid kan sabitin pare. Una. Tanin, alpasan ti jutik dito barangay hall. Adda nga min kayat kong istoryahan king kakay. Adda nga dita. Nadamag mo ka din. Nga inuburda, di tersina ni kagawad ko nang idirabe. Aha. Chismis day tawon no, agpaisaw. Agpaiso pare. Oh! Istoryahan kaya mo diti chismis. Naawa mo, nadamdamag ko. Siya ka mismo, tinakakita pare. Anya nga tinapasama. Mayat tituturugak iday. Riningnak ni tuyang kao. Kahit? Nakita, kabarbar sa akin da, ti tersina ni Marikwanang. Agure ka man. Diritsaan ti kayat kao. Asino dagiti nakita anang barsak. Amok no sino da? Asino nga raod? Ay talaga kayat mo maamam mo na. Ay nauna yan nagkulit. Iso nga raod nga ibagamaw tanay makaungot ako. Dagiti tanod mo pare. Ay dagiti. Anya? Tanod ko? Iso may, dakwaraw. Takaraman pa'y gayam ni kwaraw. Wain, isaw ti pan nakapresidente da. Yay! Ay naglukon da dya tao. Kunak man doon na saya at aramidin ha. Puro mo't gayam kalukwa.
Inananuyo titirsi na ni kagawad ko anang, Sumumbot ka na. Apaya siya ngay. Sika, pasika mo tinangirugay. Sika tinangibagang aramidin tayo dayjay. Hey, sumungbat kayo! Binarsak mi jay Teresina na. Apay abinarsak yaw. Di na kaya tagpautang kap. Simong bata kong chip. Uray, balo na tanak ni kapitan. Kunak nagrun-runda kayo itirabi. Kuha kapitan. Kuha raw. Sikat ti kayat ko asumungbat. Kunak mo siyak manan. Di ka sumana usip. Kuha raw, agpudno ka. Dakas ti agululbad, nay. Agpudno akaon. Agininom kami kadagitipada katanab itirinabi Naikatan kay sa amin at ano dahil. Saan mo't Balo natin na kami langay. Saan na kami ngay katay? Ungag pa so kapitan. Saan mi nga ulitin ng dayay? Pasensyakan, kapitan. Tasyak ti kang runaan ang mapabasol iti napasama. Dali nakwak latay da iti arak nga oray no iti rabi nasayata na amiris mo dahi tabidot mao kagawan. Siyak ti akin ordinansa. Siyak lang tinangtubngar iti ordinansa. Abawal ti aglako iti arak. Nang runa no iti rabi warningan ka wag, kapitan. Aklo na kabidot ko. Pakawanan ko ma. Saan mat ani pari badong tinakitak anasapa alimabas dito balay inteng. Ni mat kwarog. Mapanagpasadan. Kaya't nakanuti makaornog ta kaya't nakanuti mga sawa. Kat mayat Nagkarimat ni sardeng nakanunti aginom iti arak. Tapno kaya't ang dagiti babalasan. Nasaya at no kasta. Kasta, tinasaya at abarog. Kwarog, agnakam ka, tasika ti Chirtano dita barangay yo. Ket sikamat na nakwanang, di mo salungasingan tinyulog mo nga ordinansa. Ala sigay, ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joker Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdagan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Oy, badong, agreeing kan. Ay tawag, ikag trabaho. Unay kamit din na ya. Lingkare. Santo ba nagtaraok ni kawitan? Anya saan ang nagtaraok? Kano namin anon ang nagtaraok? Jakpay dangay. Denggaw. Ang matakawitan tayo jay. Upa tayo jay. Masapul pa'y ay akawitan ti agtaraok sa kabumangaw. Ituro ko man pa'y. Apay, saan ka ama pa nagtrabaho ita? Naumakaw nga trabaho. Wala siya ako. Sigamit din natin ang trabaho. Maray, umayak man gumatang itikapikan asukar. Jay kalalakaanan tawan kwarta. At daayamod kalakaan. Kat no nangina amin agagatangan ita. Sang-sanga pulo a pisos mo't ngamin to'y kwarta. At daayamod magatang na dayta sa nga pulo a pisos ita apanawan. Apay, saan amabalin a 5 piso a kapay, kan 5 piso nga asukar. Sa nga sarita nga asukar ti magatang na dayta 5 pisos mo, maray. Kan sang kapirit mo't akatay. Ay, unay mo't tan. Bagbagak lang tipod na. Ay, problema ita ni badungkaw. Kasi madut mo't ngaminon nga trabaho. Anya, apay nga meng. Apay asim madaut. Diya ka mo maray, itay ririingag,
di na kayat ti bumangawn. Iso nga aging gaita, nakaturog pa'y laang. Nakaturog pa'y laang katalas 9, eh. Kuna namit asya kanuntag trabaho. Anyamat ka ni Tata Badong amakisarsarita. Aldawan, ngam awan matlangan. Ibatit ang aminin ni Tata Badong. Kitnulakad dagiti babbaraw akas kadataday tawi. Apay ngamin asumurot katlakalayanain. Kaya't nakanungarod ti umubing tirik nana. Isu asumurot kadata. Umubing pay lang met aya tirik nana. Kat dudugan matain. Ha? Isunday ta sumungat, Chip. Way, siyak na ito'y kwarab. Na? Nagpurma ka matain, Tata Badong. Brush up ta buhok mo. Sakit lalat ta jacket mo. Kan uray ta sapatos mo. Lalat mo't lang. Na, inatiw na kami, Tata Badong. Nakachinilas kami lang. Dahil ito'y jacket ka, lalat ni kabalyaw. Dahil ito'y mat sapatos ka, lalat ni baya. Kunakon kat. Puro lalat. Ibatitan ni Tata Badong. Ha? Apay nga ibatita? Itarayantan. Apay nga rin nga ibatita? Kat natartaraki mat ngam data. Ay, kanya kayo di pagsasaritaan nyo nita. John, tumaraitan. Inta nga rudan. Nay. Apa nga ating maray kayaw? Di na kibati ha. Sumurot ang kada kayaw. Talo tayaw na babaraw. Nagpartak ta ating maray, Chip. Imposible mat ano makataray pa lang ni Tata Badong. Saan natan ang masurutan day jay? Sumurot kit dahin katlaklakayanan. Di lamabay na niya, Chip. Kundi sapatos. E dinto ta data, nakachinilas talang. Natartaraki kit din ngam data. Intan ni jayan da kiti adu a checks. Una, Chip, intan. Nay, ada kayan. Ha? Kunak man mo tumartaray kayo pa lang. Tata Badong! Nakatugaw kamot dita igit ti kalsada. Kaslasan ka na banog. Santa ka may tarayan. Uray nula kaya kaon. Naparpartakak pa lang at tumaray ngam da kayaw. Chip, pag-nervyos ka umulag dito eh. Nagado ti chicks. Apay kung mga nervyos ka, umay kakit din. Uray si ka, pag-nervyos ka sa amay. Naglamiis mat na itay imam. Kat nagadumat ka namin ti chicks. Sapay nagpipintas na amin. Umunag tayo na. Kanya ka tararamidin nyo ni taridaw. Mala, sumaruno kayo. Ni, imunag ni Tata Badong, Chip. Kung nga raw, nagtuloy din na ito'y alakay. Ni, inasit ka na dagos na kiti babae. Kaya gawit tansan. Apay nga gawit ta. Pagpadpada sa mat nagner-nervyos. Papanan nyo kayo, may kayo na. Agawit kami, Tata Badong. Apay nagawit kayo ngay. Kit nagtutungtungan tayo, maumay tayo nitay. Nag-nervyos kami, Tata Badong. Di mi kabaalan. Agkukot ti tumang ko. Iso agawit kami kani Chip. Maray, apay ngay asim madut ni Badong mau. Ay, jakman amukan kwa na, maray. Imbaglakit din tanagagutlap tan ni Inteng. Ay na, no ginagatan laeng, awan makunak ni Kapitan. Talaga nagagat. Agasam man, tauray lagrabrabi iji barangay hall. Nangig mo, Maray. Ay, kuna ni Badong kao na umakanaw ngagtrab-trabaho. At dagaya mo't pa kaumaan di tao ngagtrabaho. Kahit, anya nga ti aramidin ni Badong mo, marito yang, tadin lang kayat ti agtrabaho. Jak amuman no sa dino ti papapanan na. Takanayon mo't nakapurma, nakabangbang lupay ti kastaunay. Ay sos, amangan mo't numapanag checks. Ay wunan niya. Amangan no kastang agpaiso. Ay saus, dinar aramidin day ta kukumaray. Ha? Narigat no siyak ti makaungal. Nagpakada kayo kanyak amapan kayo agaram. Apay nga itada kayo mat itan dito'y barangay haul. Kuang amin, Kapitan. Nalpas kayo ka din anagaram. Saan kami ang natuloy ang kail? Ay, apay nga saan? Ag-nervyos kami mat ngamin. Idadda kami ni Ija. Ayan dagiti babalasang. Ha?
Ay, agnervyos kayo. Wanang kal, pirmi tinervyos may. Ay, napipintas ka di dagiti babalasan. Iti napananyaw. Wanang kal, nagsisiksida pa'y. Ay na! Nagpupudaw da pa'y akap. Ay sus! Pinanawan mi dyan ni tata ba daw? Imbagday dyan lakay tasan ngagnervyos. Ha! Sinabat adagos dagiti nagpipintas a babae. Ay, simurot ka na kayo ni Pari Badong. Wanang kal, kat no nakatartarakay, kadigdigos na. Ay. Nagdigos ayamat. Linanaan nan salang tibok na. Iso nagsilang. Ah, Kadigdigos na. Kasanong nga mo akadigdigos na. Di mo ayan nakita. Inangot ko ti kilikili na. Katawan ang lit na. naa. Ay, una yun, aya. Nagkapukan sa ba, tita Tirsinan ni kagawad ko na? Ay, katwin, napanak man nakiistorya kadagiti kukumare. Anya man ang titapik. Ay, di man kumparim abadong. Simadot kanumanan. Mamati ka mo. Nakagagagad na dyan kumparik. Simadot nga ruden. Ni Marito yang tinagistorya. Saan mo kit di apat yan? Ay, kasaritak tuman. Intun makita ni Pari Badong. Buwan bagbaga ang manday jay akong pare. Nasaya at mo, taimay ka dito'y balay, kapitan. Ay, umay kuman bisitaan ni Pari Badong. Ay na, adda kita unog, kapitan. Jak ammo tinagapuan na. Ay, ba man, Pari? Bagbaga akman ni Pari Badong. Wan man, kapitan, bareng denggen na ka. Bagbagaam tasim madutan. Mabitlaang taya ba? Badong! Rumwar ka dita, tanda ni kapitan. Badong! Bayamon, Mari. Adan sa mo tutulan na. So, di na mangag. Siya ka, di mapan iti ayan na. Agsarita kami man. Apay ngay may kapare. No umay nakbagbagaan. Agawid kan, tasaan nakadumgad king ka. Urayan niya pa iti bagbagaan. Kunaklaang ba't nga umay ka bagbagaan. Apay, saan amayan tayo dyan? Wait. Awan Mr. Aramida kadagas pare. Apay, puto anapan ka iti ayan dagiti nagpipintas ka. Siksi, babae, pare. At dadita nito yan kaw. Ang mga lumanggang na titungtungan ta pare. At ijirwar, pare. Aya. Ay, wait pare. Pudna. Napanak iya di nagpipinta sa babae. Nagpupudaw na siya. Nagpupudaw. So anak karagagsak ka. Ay, kitwin mo na pare. Kaano kan tumanan nga agsugli doon? May kaya't pa, nga mapanak man niya pare. Wala. Umayak mo, pare. Umay ka. Wala. Tuwata alakay amapan. Ay, di mo ipagbagakin nituyang ko Naskin asan na maamuan, pare. Ura ni Banag. Naskin, adi namot maamuan. Kay kaano tangay amabay? Anya ngay, binagbagaam ni kumparim abadong. Wala. Sus. Nagatidtog nga ron nagiti pamagbagak. Kahit, anya ngay tigunana. Kuna na nga agsingsingpit ka no. Kuna kun kay, sika at talaga pidenggen na. Naskin lang adenggen na ka. Ano saan? Sus, ang mga doon na maraming kung asaan na nasaya at na. Nasaya at tamabagbagam ni kumparim abadong. Di nansamot nga min amuti at aramiden na numaminsan. Imbagak pa nga aggagagat. Anya pa'y nga dagiti imbagam. Agsingsingpit. Nasaya at dagita nga imbagam ken kuana, inteng. Ayan di kwaraw. Apay abirukam? Ibaon ko man asumakdo iti pagdigos ko intun bigat. Idadangan nakto iti pagdigos ka. Urayak lan abang aran anak ang akayat mo ti agdigos. Wan, idadangan kanto. John, apay ngaglamlamang ka di tapuun ti akasya. At nakita ka na pintas a chip. Inisuman nakit din.
Inis naman nakagayam. Apay ngaglamlamang ka ngay. Mabainak namin, Chip. Checks, kabayin mo. Unay kamatay. Kastuyak na makakita iti Chicks. Agnerbyusak. Kasano ka nga makaasawa no kasta? Ha? Ayan na nga dayja, Chicks. Nakadayawn. Dayjay now. Miss! I love you! Itam lang ay pukaw. Nakadayawn. San na namang ngag? Ay abanak man ni Uncle Kaw. Mapanak pa iti balay ta. Antay, karakar naman. Ita mampay, anagdigos ni Uncle Kaw. Bay amon, saan kalatan nga agtagtagari? Dansamot papanan na. Siguro Sa dino nga iti papanan na, antay. Ijay siguro barangay hall. Ay, maksayan mo't lang ang tinaangdod dito'y barangay tayaw. Apay, sa dino ti papanam, inteng. Ije barangay hula. Kasta unay ti panagsagaysay mo Na, Uray ka lamang likaw-likaw di tasangwanan ti Sarmeng. apay, di mo kaya't anabagloak. Ay, yawat mo madya sapatos ka. Na, saan sa mat nga ije barangay hall ti papanam? Na, ijay nga raud. Apay, ada sa bali apapanak. Ay, Nay, naka-isputing ka ba't pare? tituras si kamit. Naka-spooting ka? Oh. Pagpada ta. Wala. Ay, niya nga tiurorayan ta. Intan na, ijayan dagiti na pipinta sa babalasang. Wan pare, sa bali ti pagnanta. Tapno awan Ha? makakita ka data. Ay, wala. Ay, narigatan. Amagan no anda makakita. Ni Badungkaw, pimanaw manan ajak amaw no sa dinaw tinapanan na. Ay uray mo't ni inteng. Pimanaw. Ngam ko na namat amapan kano ije barangay hall. Kano naggapo aki ije barangay hall, mare. Katawan mo't ijay ni kapitan. Awan ijay? Awan, mare. Napanan na nga rod. Maray, saan nga taan nagkuyog da kapitan kan Badungkaw? Napanan ayan ni Badung mo, mare. Day tatijak amaw. Awan ni Uncle ko dita balay ta. Amok Awan mo't iti barangay haul. Amok mo't laeng. Apay nga mo mamain. Nakitak gayam ida kinitata ba dong? Nagpaili da. Ha? Ay, inak ibaga dagos ka ni Antay. Apay nga ibagam? Una, tangdanan nak ni Antay no ibagak no sa dino tinapanan ni Angkay. Ay, sus! Woo! Pudlutin ako na pare. Talaga ang naglalapsat na ginti babae dito'y. Kunak to, magking ka pare kay.